Hilabihan nga nakugang ang 55 anyos nga si Rodolfo Flores. Human nakasaksi sa pagkaangol sa duha ka tawo tungod sa iyang vulcanizing shop, human kini nawagtangan og balanse samtang nagsubay dinhi sa Cebu South Coastal Road at bang sa Talisay Fishport Biyernes sa gabii, Disyembre 5. Giklaro ni Flores nga walay na engkwentro nga laing sakyanan ang motor. Apan naabtan na lang nila sa iyang asawa nga natumba na ang duha kilid sa kalsada. Tanaw na mo, motor man. Nga, nabagnos naman sila dire, moto nga. Giari sa akong asawa, tabangan sila, kaya wala man sila kontra. So nahigda gito sila sa O nahigda gid sila, kaya nabagnos man. Moto natukod lang kamot, napia mo tong nabali. Aksyon ta siya, kuha niya, pag-break, na-slide man po noon siya, kay nakalit man og kumot niya ang brake. Nagkanayon si Flores nga dili kini ang unang higayon nga nakasaksi siya og aksidente sa dalan sa ilang dapit ni anang adlaw. Gani ikatulo na kining insidente sulod lamang sa adlawng Biyernes. Ni adtong gabhi una, si Flores ang mitabang sa duha hangtod nga miabot ang ambulansya. Base sa nahipos nga impormasyon sa MyTV Cebu, anaa pa sa tambalanan ang driver ug ang angkas niini. Ang lalaki nga driver nagkinahanglan og surgery tungod sa iyang mga fractures, samtang ang babae nakaangkon og dislocation sa iyang siko ug mga garas sa ubang bahin sa iyang lawas. Gikonfirmar sa hepe sa City Toda, Jonathan Joy Tumulak, nga ang hinungdan sa aksidente maong pagpino sa bus nga anaa sa dalan tungod sa pagbunok sa ulan. Din mi resulta kini nga nahimong slide prone ang maong dalan. Slippery ang lugar tungod sa mga pino kaayo nga mga bus nga maoy gida sa mga tubig during sa pagbaha ng area. Ang iyahang motor naa na to, ang motor niya tong nag-drive naa na to, under custody na to, while tuwa pa sila sa ospital, pero pwede ra gito nilang makuha anytime during office hour. Nagkanayon si Tumulak nga gipatawag na niya ang atensyon sa Department of Public Works and Highways kon DPWH aron malimpyuhan nila ang maong dapit aron kalikayan ang dugang kadaot o aksidente. Gipanlantawan ning weekend ang pag-ulan nga hayan masinati tungod sa Tropical Depression Wilma. Subay niini dunay pahinumdom si Tumulak sa mga motorista. Atong mga motorista nasayod na una dapit na sa may Fishport, ikaduha dito dapit na sa may kanang gitawag na mo og Cebu South Coastal Road nga na corner siya sa Kansohong og sa kining Rabaya na diha. Unya dito pagit sa unahan. Kung mahitabo ang kusog kay nga pag-uwan, doon na joy pagbaha. Ato lang awhag nila na kung mahalabay mo din dapita o kung wa pa ni ma-clear dayon sa ato ang DPWH maintenance, atong awhagon sila nga unta magpahinay lang sa pagpadagan. Sa pagkutlo nining balita, anaa sa full alert status o alert level red ang City Toda. Diin mag-deploy kini og 150 ka mga personnel aron magbantay sa pipila ka mga lugar sa Talisay nga magbaha o dako ang posibilidad nga mag-landslide. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.